Hello mga bay, mga unta. Naamigil karon sa Babag National High School. Nangaon, kauban si Inday. Kanang. Ako mong siyang gi-transfer din eh. Kau gapuan kau. Doli gitu kau. Ada gitu. Transfer na ko sa diri mga bay para usara silang tulo diri school kay diri naman mi duol. Babag National High School. Ini bom deh, gamit ko dito mo ko ande. Ipalit ta karon og saya nimo. Pesan aku cheese nih. Sa merkado. Lag ang galang talong. Sultang talong ang ano niya. Ano na? Ay pansit. Ano na? Lag ang man, walay lasa ilang talong. Hindi, ari lang ka. Ari pag lamisa lang ha. Ano eh? Dalam, naog ko yan. Dali kayo mag-vlog ta diri. Diri ato bang kayo mag-vlog ta diri. Dito manggod siya kay nagbangko. Pero gamay bitin, balhin ko. Nakalungkot siya. Pero gamay mo ba? So, you are officially enrolled today. Congratulations. Do your best and make mamas proud. Make friends. Sultang talong. Kuya. Ma'am. Ito yung si kuya. Yun yan, ma'am. Ah, yes ma'am. Gi-inform na mi ma'am. Ano mo de? Mga Pilipin, ihipos. Ang tang na magkita na to. Mahal. Wala tayo may pamahal. Magod mga bay, pag-ikam. Ala, dagan dito sa school ni Inday. Kuha sa iyang mga papilis. Naman, dagan na po dire. Na, si Rap-Rap na ninawag. Gutom na dagay na. Sikit. Sige ba ka to? Ma. Ako boss. Dali lang. Ulit na ta. Buat klaro ko. Pag-grupo dito ka. Teamwell. Amara na kumilbin. Kato asmar di man mutingog. Ito sige pangutan na ko. Ito ba man na sila? Bagal na? Ay, mawa man. Ngala ako lang panaron. Triste na galsa. Manamo dito mga bay sa Malibundon.
Bagal lang mo ba yung important? Gutom ina. Nagsibay-bye siya sa iyang mga friends. Para ada ko to school Filipino. Aani mo ba? Na. Amo nga na mo. Ayaw mo na ba yung mga anak ka ba mga Dako na to puro na. Kamor mo. Di ayo mo. Bay ng kayo. Kumana mo kaon doon mga bay. Subayo na mo ang room ni Inday. Nasa 4th floor ang iyang room. Agoy, maniwang na jud ka daw. Saka kanaog. Dahil si mama po dito po, ang nasod. Saka kanaog sa si mama 4th floor sa... Diyan ko magbaw. Just imagine na. Nasi kuya na no? Paano ka ba ko dito? Just imagine niya, nagdungan tagtikang. Ingon sa 4th floor. Ay 4th floor sa si mama. Awa lagi, gawas lagi siya lagi. Kaya dahil? Pakakong. Kuya, ang buka na din ay. Naman. Bayar. Ay naglagas. Ano? Dapat? Tarong ba? Hmm. Isa kami karon mga bay, humana mo kaon. Sila, ano yan siya? Pan, Secret. Secret lang. ako sa tutulan si Inday sa iyang room. Hindi lang. Hindi ako lang. Pwede ka mangga. No. Mangga. Hindi na totoo. Oh, ito mangga. Sipos sa basura. Kailangan wala basura. Yung tabon, dahil mo tibog. Tibog naman yun. Dahil mo tubig. Lang dire. Mura mag-gray. Fine, gray. No, ah? Ito, no? Nain lagi. Luwak mo nga naman. Karon ako nakalasa. Okay. Nispi na may mga bay, nispi na kaon. So, balik na ta dito kay uli tani ang plato. Iuli ang plato ug ang basura kay pauli man ang basura po apil. Madyo siya mi balik kay kuha na mo sukli ni ate. Tara na, let's go. Let's go, dai. Let's go. Oh, nindot kay diri ah. Nindot kay diri mga bay. Lang school. It's very green. Daghan kay mga punuan. Oh, taas kayo. Taman 4th floor. Kuha na tag sukli. Diri ilang kantin. Nindot kay diri. Ambot ka ha. Ate, dara among plato. O among sukli. Salamat ate. Diri mi na nga, diri mi nagpait og pagkaon. 6, 7, 8. Sapa, kulang ko 31. Okay te. 881 yung sukli. Ah, 9 man. okay te. 800 na ning na dire. 800 na, 850. 850. Ah, Nakara sige. 31. 881 man yung sukli. Okay, thank you ate. Salamat sa Okay, let's go. Kailangan punuan. Napoy silpihanan diri o. Oh, di ba? Ina diri ilang kantin. Oh.
Cute. Okay, bye-bye. Thank you for watching.